karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them too. Pa, sorry gud kayo nga dili nako kauban si Alexa. Oh, ha? Kay nga no? Hain mo day sa Alexa. Gikuha siya siyang kabit sa isla pa. Ulsa? Gikuha siya ni Paul pa. Traidor sila. Oh, Pa, di na gud na kakumpiyansahan ng imong asawa. tungkol sa pa na gusto ni mong mahitabo iyan. Kinahanglang buwagan na nimo sa Alexa. Kasado na kami iyan. Dili mahimong magbuwag ni. Una, musugot ka lang nga lipato ni Alexa pa. Unsa man gyud ang netabo? Kwan, human sa Bagyo, gihilantan ko. Unya, ang imong asawa, nangita kunuhay og makatambal nako. Pero, ang mito nga si Paul, nagsakay sa iyang yate. Klaro kayo, nga giplano nila ang tanan pa. Imposible nga moabot ditong napita si Paul kung wa pa sila magsabot si Alexa. Oh, Gitunto ka lang yun niya ng asawa ni mo ba? Kinahanglang imo na nabuwagan. pabuto na nato sa Alexa iyan. Oh, anong paabuton pa ba ni mo? Ipagawas na nato ng iyang mga butang. Iyan, kinahanglang ipasubay nato sa hustong proseso ang tanan. Gusto ko mamati sa side ni Alexa. Pa, basta, maura ni akong ikasulti ni mo, ha? Doon na yun ay relasyon si Paul o Alexa. Agoy, nagbuha-buha naman lang ni Baba ni Busiyan, oy. Binoy! Uy, Hain naman dahil si Ma'am Alexa. na? Nagkuyog naman ko na si Sir Paul. Hala ka na kung gubutan ni Binoy. Kana si Paul, mauman ang unang uyab ni Ma'am Alexa, no? Oo. Uyab na niya sa batanon pa sila. O nagkasugat. Murabag luwag og isda bang nagkasugat yun. Hala, oy. Pastilan, kagubot kay ni karon. Oh, Uy, hala. oh may miabot man. Ablihan na ako ang gate. Ayun na lang pagsuot, Paul. Ano man, Alexa? Sure ka nga kaya rin mo tubangon si Ian? Uy, hala. Da. Kamu sa nagkuyo? Hello, Binoy. Hello, sabdi ha, Sir Paul. Sige na, Alexa. Ato na ako. Amping. Ako na'y guyot na nang imo malita, mamalik sabi. Salamat, Binoy. Naba si Ed? Noo, ma'am. Og nagbuwa-buwa ng baba ni Busiyan og panaot nimo. Oh, mao ba? May noon. Nga nag-una-una siyang sumbong. Ma'am, nganong sila riyang naman ang kaoban ni Busiyan pagpauli. Naglabad yung akong kutaw sa kung... Oh, miapas man silira na mo sa isla. Maong misamot mi kaaligre dito. Ha? Mao na nahitabo. Makalagot kaayo. Wag gyud nahitabo na mo ni iya dito sa isla. Gisabot maganing kanahan kay nagsigisalag away ni Alexa. Ha? Of course, wabit ako magpalupig. Pero murag lain magud ang kasuko ang gipakita
nakita ni Ian kang Alexa? Yes, sure ko. Mura siyang nagselos ni Paul. Naana ang buta ni mong asawa ba? Hello, Ed. Ma'am, ako na ilaw sa kwarto ng imong malita, ha? Palihog ko, Binoy. Okay, sige. Kumusta ang biyahe, Alexa? Okay ra, Ed. Dali naman ming nakadunggo si Paul. Oh, gisultihan ka naman ni Ian nga si Paul ang akong gikuyugan pagpauli din, Oo. Yes, ma'am. Naibaw na sa papa nga giadtog ka sa imong kabit sa isla. Gusto na, Ian. Dili ko ganahang mamati anang pong kabit. Kaya unsa ba day imong ikasulti sa pag-apas ni Paul sa Isla Verde pa, ha? Di ba si Alexa man ang iyang tuyo dito? Gisabutan ka lang anang duha pa. Gusto na lagi. Pa, imposible kayo nga muabot dito sa Paul. Karong yung higayon nga tuas Alexa sa isla? Mitago lang si Paul sa maong isla, Ed. Kay may bagyo, di ba? Ay, naku gilara pa na. Dahil lagi na sulagma ang pagtunga ni Paul sa Isla Verde. Ikaw gid ang iyang tuyo, mami. Kung anong niadto siya dito? Dili si Alexa ang tuyo ni Paul sa Isla Verde, Ian. Unsa pa? Akong gisultihan si Paul sa pag-adto sa Isla Verde. Pa? Nahibaw si Paul nga tuwa mo sa Isla Verde. Mao nga dito siya sa luyo mudungko. Nahibaw ka sa kaliyukan ni Paul, Ed? Nahibaw ko. Ako ang misulti ni Paul nga adtuon ang Isla Verde aron maghimog survey kung usaon sa pagpaabot dito ang mga materyales sa paghimong private resort sa mong isla. No! Pa, no! Si Paul gyapon ang mo partner na to sa mong construction. Mao ka na iyan, si Paul. O kung dili ka musugot, dili na ko paliton ang mong isla. Pa! Askas gas mata ni Busion, oy. Nga nahibaw di si Sir Itz sa pag-ato ni Sir Paul sa Isla Verde. Pastilan. Naunsa masabning atong agawon. Oy, kontrahan man hapitan ng tao. Nauli po na gina siya sa pangigi ng CDs. Nga bang dili naman lang siya malipay, nga may batanong asawa ang iyang amahan. Nangigi, oy. Nahadlok. Nakuyawan nga malupigan sa bahin sa Katigayonan. O naman gyud na gusto suluhon ang tanan. Ay, Kinsay gustong suluhon ang tanan, Noy Binoy? hala. Hala ka, Pinoy. Naunsa man mong duha? Mura man mo nakatun og tilas. Ikaw, Binoy, ha? Unsa tong ingon nimo nga suluhon ang tanan? Kanto. Solo dong ba? Solo to ako gingon, oy. Moapil man gud ko og singing contest. Unya, ako kauban gusto niya suluhon ang tanang premyo. Mao ba? Oo, oy. Mao kayo na dong, oy. Suluhon man gyud niya ang tanang premyo. Mao nga ang iya papilon kato mga way laming mo kanta kay siya man sabang organizer. Singing contest, ha? Dade ko binus loyo. Binoy, wag ka to makasabot sa tong istoryahan. Bahalag nakasabot sa mga CDs, oy. Di lang kita mo angkon. Ay, lakaw na, oy. Dad-in na tong bino. Ed, nanang ako report bahin sa isla. Uy, kadali ko rin mong nakahimog plano. Gidrawing pa. Wa man kudo ka, Mao nga ako na lang gipahimusla ng fresco pa na kung nakita sa isla. Okay ba nga kung drawing? Artist ka man sabdi ay.
Nindot ka tan-awon ang isla kung masunod kining imong drawing sa mo trabaho ini. Ed, ayaw lang kalain ha? Doon na lang ko ipangutanan ni mo. Unsa man na? Wa ka magsalos nga gikuha ko ni Paul sa isla? May kuyo ko niya pauli ba? Nakasabot ko kung anong mikuyo ka ni Paul. Tungod ni Lira. Ha? Nahibaw ka? Bisulti na ko si Paul sa tanang hitabo. Nga dito si Lira. O nga mauna ni ang metiman iyan. Og nahibaw ko nga dili mo magkaduol si Lira. Mao nga mikuyo ka ni Paul sa pagpauli. Di lang ko gusto ko po. Pero, maura ba nakisulti ni Paul ni mo? Maura na. Busy sab siya sa pagtuyok sa isla. Okay. Tood, o sabay gusto ni mong ingan sa imo untang resort sa isla? Si Ian na lang ang pangutanaan na Ed. Inyo masab ng project. Okay. Si Ian na ang bahala sa isla. Unsa? Wala magagubot sila sa papa ni Mog si Alexa? Wow eh. Si Papam ding miagni ni Paul nga isurvey ang isla. Parehas magtuyo sa mga isla. Kung mauna, naluwas pang kami niyo na lang Alexa o Tito Ed. Di maguna abubukuan si Papa. Maunang dako ng problema. Sus. Bukara nagsamot sa Alexa. Di man ko magara. Pano? Nakakaday diha? Namati ka na mo? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!